Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Mayong buntag sa tanan natong mga kapuso nga naka-tune in karon sa atong programa. Makatan-aw dinhi sa GMA Regional TV Live nga inyong makita Lunes hangtod sa Biyernes alas 8 sa buntag. Kumusta ang inyong kabuntagon ug nang hinaot kami nga namahaw na mo ni mga orasa ayaw taon mo papas mo. Mga kapuso, good morning sis, may Pasko nimo. Good morning Nix and Merry Christmas in advance Christmas. kanimo. O kaninyo sab mga kapuso, Merry Christmas and good morning kaninyong tanan nga naa sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimay dinhi sa Central ug sa Eastern Visayas. Welcome na usab sa live edisyon sa ato ang morning show program. And among pahinumdum lang kaninyo mga kapuso is mag-amping mo sa inyong kaugalingon ug ayaw mo kalimot sa pag-atiman sa inyong panglawas aron kanunay nga himsog ug baskog kitang tanan. Sinsapit na ang Pasko mga kapuso, nang hinaot kami ng inyong suportahan ang atoang Daigon on Air. Busa atensyon sa mga choir, sa mga grupo, solo or duet nga hilig mo kanta, apil na mo sa atoang Daigon on Air. Gamita ang official GMA Christmas Station ID ang isang puso ngayong Pasko. Kini inyong nadungog karon. Pag-record mo sa inyong kanta o ipadala sa amua sa kahigayunan nga makita mo sa telebisyon o syempre, tsansa nga mo connect na ni sa inyong mga mahal sa kinabuhi. Sama na lang nining gibuhat nila ni Myth Dwayne Dakay o Glyca May Dakay, taga-Dakbayan sa Naga. Ang pangako ng puso, ibahagi ang liwanag ng Pasko. Liwanag ng Pasko sa ang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahalang totoo. Nagmamahalang totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko. Para sa Pilipino. Thank you! Murag maka-LSS yun nga atong CSID karong Ganit. Naabot jud sa Naga ang atoang LSS. Oo, daghang salamat sa pag-apil o pag-send sa inyong video. Busa karon mga kapuso, let's jumpstart na our morning kay karong taon-taon atong mahinabi si kapuso singer Jeremiah Chanco ug sayran ta ang iyahang journey gikan sa The Clash hangtod karon nga nahimo na siyang certified kapuso star. Ug ato usab mahinabi unya ang usa ka dermatologist nga maghatag kanato og tambag kun unsaon paglikay sa mga pimples ingon man sa pag-atiman sa ato ang skincare routine ta karong taon-taon. Samtang ato sa mahinabi karong taon-taon, kini sa Cebuana vlogger nga nakadaog isip usa sa mga best Cebu vloggers ning 2020. Karon nato nang sugdan ang BizTalk ni partner Cecil kauban si kapuso Jeremiah Chanco. Grand Champion sa The Clash Season 2 ug champion usab sa ato ang kasing-kasing tungod sa iyang talento sa pag-awit. Joining us this beautiful morning, Jeremiah Chanco. Mayong buntag, Jeremiah, and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Mayong buntag po lahat nating mga kapuso dyan. Hello! Kumusta ka na, Maya? What have you been busy with these days? Okay naman po. Busy po sa pag-workout. Kasi mahirap mag-maintain ang katawan during this pandemic. Ano-ano yung mga workout routines na pinaggagawa mo ngayon?
Workout routines po, na-hook po ako sa sa pagbo-boxing. Wow. So, boxing and weightlifting po. Ayan. Throwback muna tayo ngayon, Maya, kasi it has been a year since you were proclaimed as the grand champion ng The Clash Season 2. How has this milestone changed your whole life, Maya? First po, syempre, nagkaroon po ako ng maraming fans. Ayan, maraming fans all over the world. And yun pa lang, sobrang happy ko na po. Kahit papano po yung lifestyle po namin nila mama, ayan. Sabi ko nga po, mag-stop na po si Papa rin sa pagtatrabaho. Ayaw magpapigil. Sabi ko, basta last mo na yan para ma-enjoy nyo naman po yung ano nyo. Buting anak talaga itong si Maya. Pero like you din, Maya, maraming nangangarap dyan na maging kagaya mo na nagtagumpay sa singing competition. Ano yung mensahe mo para sa kanila para patuloy pa rin silang mangarap despite everything this year? First and foremost, syempre, just pray guys, pray. Kasi kung hindi to will ni Lord, hindi mangyayari sa buhay niyo yun Kung hindi niya purpose yun, hindi mangyayari. Kung gusto niya mangyari sa buhay niyo yun, it will happen. Alam mo dapat yung blueprint ng buhay mo. Kasi 'di ba sa blueprint, alam mo yung kung ilang meron CR sa blueprint, alam mo kung ilang pinto ang meron sa isang bahay, 'di ba? So same as sa goal mo. Ang galing naman. Gustong-gusto ko yung may blueprint, 'di ba? Para may goals talaga. Kasi lahat tayo may inspirasyon, Maya, 'di ba? Ikaw sa blueprint mo, who inspires you the most? Para kanino itong lahat ng mga sacrifices mo? First po, no, para kay Lord talaga to, ma'am. Kasi first of all, yung talent ko po na ito wala hindi dahil sa Kanya, sa Panginoon. And pangalawa, siyempre po, sa pamilya ko. We'd also like to know, kasi siyempre given na maganda yung boses mo, you really have a good talent in singing. Pero ikaw ba, will you be interested to try acting as well? Yes, of course, ma'am. Kasi kung hindi niyo rin po natatanong, no, naging part po ako ng Philippine Opera Company. So, is a theater group po sa CCP. And nakapag-perform po ako ng 3 beses. Marco Polo. Ayan, Marco Polo, Untold Love Story. Ang galing naman, singing and acting and theater. And ngayon, Maya, since magpapasko na ano ba yung mga Christmas wish mo? Christmas wish ko po, matapos na po itong pandemic, bumalik na po sa normal yung lahat, no? And syempre po, I wish po na more projects to come pa sa aking career. Ayan, that's a good plan. Magandang mga wishes yan para sa ibang tao. Pero kami, Maya, ang Christmas wish namin this morning ay sana kantahan mo kami with any Christmas song na gusto mo. Sige po. Alright. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. And have yourself a merry little Christmas now. Yun po. Wow, ang galing! Merry Christmas nga talaga this morning. Thank you, Maya. And of course, may Christmas message ka sa lahat ng mga viewers natin? Just pray na matapos na ito. And see you soon. Siyempre, gusto ko kayong makita dyan sa Cebu. Maraming salamat po for having me here po. God bless you all. Daghang salamat, Maya. And we look forward to have you sa mga regional events soon. Daghang salamat. Salamat po. And that was Jeremiah Chanco, mga kapuso. Hinaot nga na-inspire ka mo sa iyang istorya sa pagpaningkamot aron maangkon ang kampyonato ug ang mga bunga niini nga mga oportunidad sa paglambo pa sa iyahang singing career. So stay tuned lang mo kay mobalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live.
Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, taod-taod na magyuta ni atong nasinati nga pandemya. Dunay pipila ka nato mga kapuso, nakasugat na ba mo sa termino nga mask ni o acne kuno nga brought about tining kanunay nato nga pagsulob og mask karong panahon na kana mga kapuso atong hisgutan karong buntaga punto medical ta makauban nato fellow sa Philippine Dermatological Society Dr. Eileen Peña Dumdum. Good morning, Doktora. Good morning, Nico. Good morning sa tanan. Thank you so much, Doc, for joining us this morning. Doc, mask ni, unsa man ni Doc, is this an old term or this is a newly coined term labi na rong panahon sa COVID-19? Karon na dyan na siya. Karon na dyan na siyang pandemic, Nico. It's actually, in medical term, it's called acne mechanica. No? Ang hinungdan dyan ani is actually friction and pressure na ma-apply on our skin and kadugayan, muklag siya sa pores. So karong panahon na sa pandemya kay mask man jud atong pirmi i-wear jud sumuoy nag-cause sa friction and pressure on our skin. So underneath the mask sad Nico, aside from the friction and the pressure, naadyoy kanang trapped heat and also kanang moisture. Mupuno sad ko ha, aside from acne ra man gud nahibaw-an. Bitaw, Doc. Aside from acne man gud, ang kaning pag-wear sa mask for long periods of time, maka-cause pod siya ug sensitive dito atong skin na irritate, so may uban mag-dry ang skin, mag-peeling, mangatol, mamuwa. Oho. So, pero how do we prevent this, Doc? Kay, of course, kinahanglan magyud tarong panahon na magsulob ang yung protection kini pagsulob nato og mga mask, Doc. So mapili lang tag sakto nga mask for sensitive skin. It's best to use cotton, no? Kay ang cotton man good, hypoallergenic siya, lightweight siya, breathable also. So importante lang pod nga kanunay jud siya nga kanang gumagamit bitaw mo. So ang jud labhan siya with a hypoallergenic detergent as well. How about kining mga surgical, mga medical grade nga mga mask, Doc, na itong gigamit? Kaya siya, kung example, ang imong job, no, health frontliner ka, dili enough jud ang cotton. Pwede na nimo actually, isapaw na lang, no? Isapaw na lang nimo sa kanang medical grade nga mask nimo, and then cotton will be underneath that comes in contact with the skin. Oo. Pero how do we go about with this, Doc? Murag, di man jud kalikayan, Doc, while magsulob ta sa mask for long periods of time, panington, tinuod gyud na, maabugan, grabe ang singot underneath, Doc. Pwede ba nga ato sa ning hubuon Yes, panagsa? actually there's a recommendation by the American Academy of Dermatology na if ever no, imuhang day-to-day routine jud is kinahanglan jud ka mag-wear sa mask for the whole day. At least man lang every 4 hours na atay 15 minutes na break. Unsa may pamaagi, Doc, aron maatiman ang atong skin karong panahon na, Doc? Yes. So, di ba, sige na to wear og mask, mas sensitive man gud atong skin. So, it's best actually to stick to basic lang na skincare. No, less is more, no? So, sa karon mo gamit lang ta og kanang gentle cleanser lang bitaw, kanang dili ka kinahanglan nga mag-scrub pa jud, daghan kaayo mga pamuhaton on your face. After nimo og hilamos, importante jud nga mag-wear og moisturizer. Mao jud na siya. Okay, kay ang moisturizer man gud it can give you two benefit, no? Aside from giving you hydration, ano po siya, it can also serve as barrier or protection against the mask. Okay? And let me also add this one nga dili ta basta-basta lang po gamit kanila nga moisturizer, kanila mapulitan, no, na ay specific moisturizer. It's according to your skin type, no? If you have oily skin, use gel moisturizer because that's water-based. Kanang gaan daw siya sa naong, no? Dili siya pilit tayo. If you have dry skin, then go for cream. But if you have combination, pwede ka sa kanang lotion. Doktora, kining pagsulob og make-up, Doc, sa mga kababayen-an, Doc, underneath pagyud sa mask, recommended ni Doc? So that's a very, very sad story, jud, for the females out there, no? Kay mas maayo, jud, nga underneath the mask, wala kay make-up, jud. Because ang kanang make-up, they can also clog the pores, then mag-break out ka jud ka na, no? So, imo na lang actually, kung di jud malikayan, ganahan jud ka, mag-break up, dili na lang sa ibabaw, no? Kanang dili ma-cover sa mask ba? So, sila is life, yapon, padayon. Kaning enough rest og sleep, Doc, dako gini makatabang ba, Doc? Of course. Yes. Kaya actually, kanang stress, no? Kanang na-stress ka, actually, kanang stress hormone can actually stimulate also oil production. All right, Doc, to cap this off,
balik ko lang nato Dok, ba mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato Dok or malikayan ning mask ni uban nga mga mahitabo pa Dok tungod sa pagsigsul og mask. Okay, so di man jud pwede nga mahunong ta og wear og mask, importante man jud ni para sa ato ang own protection. So kung dili jud malikayan despite the proper use of cotton mask and proper skincare, kinahanglan jud ta mo seek og consult jud sa CDF board certified dermatologist. All right, and with that, we'd like to thank you, Doc, for joining us this morning. We learned so much from you. Daghan kayong salamat, Dr. Eileen Peña Dumdum. Thank you, Doktora. Balik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, ila-ilahon ta karong buntaga kining usa ka Bisaya nga vlogger, YouTuber nga migamit sa iyang impluwensya aron pag-promote sa maanindot nga mga suruyanan dinhi sa Sugbo ug labing importante makatabang ni siya sa pagprotektar sa kalikupan. Mahinabi nato karong buntaga kapuso si Ma'am Margaret Ann Sinahon Chavez. Good morning. Good morning, mga kapuso. Daghan kayong salamat ma'am for joining us this morning. Can you tell us more about your story? Kanus ka nagsugod ang imong pag-vlog? Hello everyone, my name is Margaret. I started vlogging October 2018 and until now, of course, active ko ana. How is it like being a vlogger, ma'am, o kanang content creator, social media influencer? Nindot sa pamati gani makatabang ka, especially if you help out small businesses who are earning less during the pandemic, and it's really a great thing for my group, Bisaya YouTubers Club. We help out small businesses even if wala talent fee. Just products lang nila among pangayoon, among i-promote. Kung gusto ka, kung may mga kabataan at urang mambanga, kung gusto mahimo nga ngayon ani YouTuber, vlogger, unsa may mga personalities makinaiya nga angayan nga ilang hoptan, ma'am? Okay, so what I look for in a YouTuber na mabilong sa Bisaya YouTubers Club is that they need to be consistent. What I push them to do is they create content at least once a week, and of course they make sure na quality content ang ilang gina-produce, not the pranks. I really discourage pranks because they can hurt people. I would love our creators in BYC to help out the community and of course with the means of their videos. Bisaya YouTubers Club. Pila na may miyembro ninyo, ma'am? Currently, we have 2,400 members in the main group, but I want to make it more intimate. I have a group chat with around 200. Gawa sa mga products, ma'am, mo visit gid mo og lain nga mga sites, labi na ni mga bag-o nga mga tourist attractions? Yes, we did recently nagbalik turismo na sa Cebu, so we had the opportunity to promote south of Cebu, katong Kawasan Paradise, French Paradise, and the Malabuyok ng mga sayang wala visibility ang mga Takubo atong panahona, so we went to the hot spring instead. And basta nindot kayo, daghan kayo ang i-promote, and it's really sad na pandemic, medyo stricto ang mga protocols, but it's not a hindrance for us to promote tourism in Cebu. Gawas ani sa pag-travel ninyo sa mga lain destinations, ma'am? Eco Warrior pod ang tawag niyo sa iyong kaugalingon. Unsa man inyong grupo pod nga Sugbo Sea Saviors? I also founded the group named Sugbo Sea Saviors, wherein volunteers magtapok para mag-tree planting. We're more active in coastal cleanup, so we pair up with the LGU and manglimpyo mi sa mga hugaw na dagat. And then, of course, with the help of LGU, i-collect nila ang trash. And we also promote mga zero waste practices. Ma'am, dunay usa ka kanang awarding ceremony for kaning mga lain-lain nga mga vlogs, ma'am, karon dinhi sa Cebu. Usa ka sa napili nakadaog unsa Yes, nga category, Ma'am Margaret? I was selected as the best Cebu vlogger, and it's really an honor to be awarded such because it's really a help and a boost to my vlogging career, and because of that I'm really happy. Thank you so much, BCBA, Best Cebu Vlogs Awards. To cap this off, Ma'am Margaret, na mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato basig na mga kabatan-unan diha or not really kabatan-unan bisan mga hamtong na nga interesado pag-vlog, unsa may mga tips nga mahatag nimo nila, mensahe sab nimo sa mga nagtan-aw nato ron?
Alright, so for whoever wants to start vlogging, we have Bisaya YouTubers Club who can serve as your support, especially when it's very difficult to start your YouTube channel. Gamay pa kay mo suporta nimo labi na bago pa ka. It's only going to be your family and friends who will support you at first, but don't give up. We have BYC for Cebu and Mindanao, even Luzon. We have Luzon members who are in the group who are asking support from us, and you don't need a lot of money to start vlogging. You just need your phone. You can have your phone for videos and for editing as well. Okay, nanglan mag-cut-on good sa editing dahil ginagmay, ma'am. Yes, mga basics, sir. Kailangan jud kay na siya. Alright, we'd like to thank you, ma'am. It was nice talking to you this morning. Salamat o congratulations sa imong award karong bag-o ang vlogger mga kapuso nga si Ma'am Margaret Ann Chavez. Salamat! Thank you! Sa BizTalk, ang kampiyon sa Season 2 sa The Clash nga si Jeremiah Tiangco ang atong nakauban nga dunay tambag sab sa mga aspiring singers. Samtang dermatologist na si Dr. Eileen Peña Dumdum mipasabot kabahin nining mask ni o mga acne o pimples nga namugna nining kanunay nato nga pagsulob og mask. Dunay tambag ang dermatologist apan matud pa importante gyud gihapon ang pagsulob gyud og proteksyon panagang batok sa COVID-19. Samtang naila-ila to kapuso ang vlogger nga si Margaret Ann Chavez na migamit sab sa iyang impluwensya dili lang sa pag-promote sa maanindot nga mga kasuroyan apan pagprotektar gyud sa kalikupan. Konsidera mga itong influensyado gyud mga vloggers sila din ning daghan kay mga followers. Nindot kayo nga nasa sila advocacy gyud. Sakto. Ug ang giingon po ni Miss Margaret nga now is the best time, diba, to use this technology, kay mga gadgets and social media, and of course to help usab ang ato ang local tourism. O sa tourism, ang kalikupan gyud ang environment di ang kalimtan no. Sakto ka na. Busa, aduna kami pabaon alang kaninyo mga kapuso this morning. The earth will not continue to offer its harvest except with faithful stewardship. We cannot say we love the land and then take steps to destroy it for use by future generations. By Pope John Paul II. Sa mga gustong mulantaw pagbalik nimong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimusab sa mga official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Salamat kapuso sa inyong pag-uban sa laing adlaw sa atong programa. Dagang salamat mga kapuso for making us a part of your morning routine. Kada buntag, busa tutok lang din sa GMA Regional TV Live. And in all things, God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always, kapuso.